Kisabam. Pagdigos mo, mineral. Sino mati-mati makaungat, Mike? Samantalang kanya, may gripo lang. Sika, mineral. Pinlan ta palan rice. Pala naksamo tayo. Alang nga dyan kala natin pala. Kapala ka atoy. Kasano na pukaw. Narating bubutay. Sika, saludsud ka lang, saludsud. Kaya mo, ati pala, ipalapal ko taulom tag tinuka. Halinin na at magsaya dahil ang Bakat Andres ay nandito na. Kwentong katatawanan na may kalokohan, yan ang kanilang samahan. Talagang pampawala ng stress pag nandidyan na si Bakat Andres. Ay, kawakas. Pananumbo lang. Yak, di ba akin? Yak. Di na pa'y madalusan, di paraangan nanay. Nagsamag. Di na lang mapuuran, magitiwaran. Sakpay madukutanan. Mariusay. Akong pa'y asawa na si. Di na pa'y mararamidin nan to. Tulungan ka man lang na yun. Ayun na. Ay. Yusip. Uy! Ukis sa bayan! Natao! Hoy! Kapurang kay Titan! Ukis sa badag ito yan! Hoy! Napur! Ukis sa bayan! Ukis sa bayan eh! Yung ganing kayo napuuran na yun! Hoy! Agring kay Tanay! Napur! Ukis sa bayaw! Nagado nga pagtulugan nyo dito ipay! Imbag lagi din tanay, dap ko pa ito sa tapoy. Apay ta kayo naturog. Nakausog kayo pa yun eh. Kas nadakil ta magbagiyaw, bago kayo man. Mariusip kayo. Nagmaya nga tama yun. Kasta nung nakainom kayo, maturog kayo. Madadig pag nakay ta kalsada. Damdama, makasapol kayo pa iti apa. Mabugbog kayo no saan, makabugbog kayo. Kisa ba ito yun? Naglawaan nila kubo ni Baka pa iti kayo pay. Tulog ang boy. Amungat kita nakaturog. Isa boy. Kita mo nakaturugan. Bisa mo ti tamat ng tita pay talaga na iturog ah. Magday. Hindi. Si tulog nasubrak tayo minom. Ha? Nasubrak tayo minom. Pisi ka lang. Kinapigsa talaga tama yun ha. Nagado nga pagturugan nyo dito ipay na itamdaman nakinit kayo pitulag. Apo kayo. Pero may tama yun eh. Kita mo na balusong may tabadong baligtad pa eh. Tapos lang uber mo. Boy. Inyo narami tatatay. Nyamok. Nyamok tatay ka nagpagnapag na lang tatay ta. Ata, kinagunggunayaw. Nakasapsapahan kayong tumot-uminom. Kasla kaya yaw. Madiyo kayo kaya, madiyo kayo inuman. Madiyo nga kasta. Apo. Yan lagi dagiting o tao na ya. Madiyo mo kakain niyaw. Iyon na pa mo napanan niyaw. Iyon pa mo nagtuturugan niyaw. Boy. Pero bulog ati mo ano nagsakit. Nyamok kanyam. Panya nararide mo. Han? Okay sa ba may lumlum tagtaramay mo. Apay na namid mo. Nagwala kayong sapay lang. Nagwalwala nga ako nam niya. Di mo pa mo tinararamid mo, di mo pinagdino maturugan min. Siya tatay naramid yaw. Naturog kay Latan. Kaysa pag napagnakita kalsada, damdama, matulidan kayo pay. Unan rice. Pansya ka na. Ibang tatay. Balik may tulog na sa Gibalayda. Yan. Kay kami daw. Nay, kita nyo tayo tsuraan nyo nay. Nagdulpot nga kikitaan na, nagdadangro kayo pa yun. Kita kang best friend. Muna ka gawin din. Manok pigdigos. Nandangrot angot mo, diyan maanusan eh. Kita ang mamay. Nawan tama na ka, kasla nakuko ka nga bisikol. Sika, napay ka kami ta, pinakatadal ka pa ilang. Yung ka magdigos nun nay. Nakangir-ngir-ngir nga kita na ta itsurao mo nay. Kasano agdi ko sa rice. At siya ng matagripaw. Kasano makadigaws.
Kaya nga itata, problema agpay ta pinagdigos mo. Tumiskarte ka mo ta, nagadungag ripo tayo dayaw. Kababay mo ti, makisandot si sabal na balay. Kisi sabam kit day. Bigisa do ka lang, kabain mo pa ay. Ano kaya mga madikagdigos ay, kas namlatan. Di ka babay na yung madikagdigos, maangot dati awam, ango mo. Agat piltak ka daga, agat takkay. Lumlumtog mga tima ko. Ang sakit ni mo tingin na rami yung tataya. Dinanog ko sa tatayan. Tas 50 tandrais. Ha? Dapay ah. Pabul ka man, gumatar kong tanay, mineral. Pagdigos ko. Kisi sabam, nagsulti ka mga nilalangain. Pagdigos mo, mineral. Tapos utangan nakpay. Naglamot, swerte man, sag. Ginan Andres, nag-aanos ka mo. Amok ka, madina matiis. Tatikong ko na akong kahit samsamantala mati kinaanos ko. At dapat lang utang mo kanyak. Umutang ka man eh. Unay ka mo tindimsay. Pati pagdigos mo, utangan pay. Kay suna nga 50 nga pang krudo lang. Kanya mo. Bayata mata, tagdag mo yung utang mo. Makaungot kasama kanya ko Andres. Ay, maday. Madyak makaungot kanyam. Ukis sabam. Pagdigos mo, mineral. Sino mati makaungot may? Samantalang kanyam, gripo lang. Sika, mineral. Pinlanta pala Andres. Pala naksama tayo. Alang nga dyan kala natin pala. Kapala ka atoy. Kasano na pukaw. Narating bubutay. Sika, saludsud ka lang saludsud. Kaya mo, ati pala, ipalapal ko taulom tag tinuka. Damdam magaklaan. Sika, nakaungot ka. Kasano nga mati makaungot kanyam. Puro ka lang utang. Tapos makita ka pa, gininom ka pa. Imbisa ta 50, pang pa-ispat ko ti palak. Awanan, inutang mo pa. Kumatang kagamit ka barbaro na palan. Kita manay, bungalon. Kista ba, murik bunga lahat sakto-sakto tatanggad mo atan eh. Nung may salatata, sigurado uksot tatanggad mo. Kista ba na tuyay? Andres, muna ko rodan. Bayak ko lang nga tinutong ko kanya mo nung kakartaak. Oh, pagnam. Tali! Tay, Sa ba na tuyay, dapat lang Uber na to. Bagpay mamit at turog dala tatuyay. Kaysa pag napagnada. Maria Jose. wala ka lang gadi utakan ng Andres na ya. Api ko nang bayadan ka pay. Uto-uto. Paglagi din ka nagbagkatak pa iti kayo dyan. Napuuran da ko man. Ang nganim pa'y nakabasol tao. Kasano ngayon na napurak tataya dyan. Yinaksit da ko man. Maria Jose. Datakit day. Nagkatuto pagtulukat ang jay pa'y kabulungan. Apo.